Karong bispera sa bagong tuig, ginabantayan sa kapulisan sa Davao City ang mga baligyaanan ng prutas kung asa sagad magtapok ang katawhan. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Human nga migawa sa pipila ka mga hulagway nga daw wala na matuman ang social distancing sa mga baligyan ng prutas dinhi sa Dakbayan. Gipakatag ang kapulisan sa pipila ka lugar aron mamadlong sa mga magtapok aron masigurong matuman ang health protocol. Sa Facebook post sa photojournalist nga si Keith Bacongco, makita ang pagdagsa sa mga tao nga mamalit og prutas sa dalang Monteverde ning Dakbayan sa Davao kagahapon. Dayag nga wala nay social distancing nga napatuman. Sagad ginadag sa among prutasan matag hinapos sa tuig kanus ang mamalit og lingin-lingin nga prutas ang katawhan isip tinuhuan nga pampaswerte. Dawa na panumbali nga sa uban ang hulga sa COVID-19 kay midasok na hinuon. Apan kaganihang buntag sa bispira sa bagong tuig, gibantayan na sa daghang pulis ang area aron badlungon ang mga nagdasok. Palihog ko, cooperate lang. Social distancing ma'am, nagtapok na wala mo. Palihog ko. Hinuon karong adlaw, kontrolado na ang mga tao nga mulinya sa pagpalit og prutas sa maong pwesto. Sigon sa mamanindahay, nga hilabihan gid kadaghan ang tao nga namalit kagahapon kung itandi sa karon. Okay raman ma'am, tama raman po. Pero gahapon mas dagan, no? Mas dagan gahapon, nagbuot mga tao ba. Pero dili ba hadlok po nasa magsaston para sa Hadlok po ma'am, para sa mga kay kami bis na maligya na po ni. Mga gahapon ang gusto may distancing, bawi lang. Hangtod karon, nagpabilin gihapon ang tinhuan sa pipila nga magbutang og 13 ka klase sa lingin nga prutas sa lamesa aron magdala kuno og swerte. Ilabi na sa kwarta ang bagong tuig sa matag usa. Sama na lamang ni Alice Artigas nga taga Boulevard nga hugot nga nag-obserba sa mong pamahiin matag medyanoche. Nana makundakan sa balay. Pila ka buk imong gian? 13. Asa dai timuhan ang say madalaan? Okay lang. Pero sa pad, kapila na ka na katuig na kayo na na. Karaghan na. Nakit po, ay swerte. Okay ra. Samtang gawa sa mong prutasan, pipila usab ang midagsa gihapon sa mga mall aron mag last minute shopping o grocery alang sa ilang handa unyang gabii. Sa post usab ni Ryan Ang sa Facebook, makita ang kadaghang tao nga nakigdasok sa Bangkerohan Public Market sayo sa buntag aron makapamalit upang sahog sa ilang handa karong tungang gabii. Dili man mapugnan sa otoridad ang bisan si kinsa nga mohimo sa ilang mga naandan nga tinihuan. Apan buot lamang ipahinumdom sa kagamhanan sa katawhan nga sa mataglihok niini sa pampublikong lugar dili gayud kalimtan ang pagsunod sa health protocol ilabi na nga wa pa natapos ang pandemya. Tek. Daghang salamat, Sheila Vergara Rubio.